Hello, kumusta ang tanan? Tanang naminaw karong adlawag mga orasa, kung unsa mong orasa maminaw ani ako ang sugilanon. Suliran sa kinabuhi. Kumusta mos ginamos mga bay? Labi na gayud sa mga subaybay gyud sugod sa uno. Sugod sa uno ning akong lakaw kinabuhi sa social media. Mag-history o sa ta, kabaw man ko nga daghan ng gid nagpaabot no ug naghulat nga mag-istorya ko sa ako ang site about aning mga panghitabo nga wala nato damha. Ug una sa tanan, manghangyo ko ninyo nga dili lang unta mo mapataka og istorya. Hantod nga maminaw, mahuman mo paminaw ning akong sugilanon sa usa ka awit. Ay, Ginoo ko. Dayang Antigua Robinson, hello, mega love shoutout. Lani Colimbo Bayato. Hello, bay, mega love shoutout. Bay, kumusta mamong tanan, bay? Ang akong kinabuhi, bay, nagmalinawan na dugay ng panahon nga wala ko nag-istorya bahin ni ining mahitabo. Og wala sad ko, gusto kong klarohon nga wa ko masayod, walay nasayod sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. Kung unsa ug kanus-a man ta kuhaon sa Ginoo. Gusto lang ko makahibalo kani mga tawo nga magpatakag istorya. Dili na ko sala nga nawala na si Ate Cha diri sa kalibutan. Wa ko'y sala. Ayaw patakag istorya nga karon pa ko magpasagad. Karon pa ko mag-istorya nga wala na siya. Ngano sala ba dayon ako nga mawagtang na siya diri sa kalibutan. Bitaw. Mag-history sa ta mga bay para maklaro na to ang tanan. First kita na mo ni Ate Cha. First kita na mo ni Ate Cha kuanto siya before mag-pandemic to 2019, April 2019 sa Davao. Okay kaayo nga among banding, nagmukbang mi, nagkuyog mi bisag asa, o gani gilibre ko ni Ate Cha sa hotel nga among gihigdaan usa ka gabi. Napasalamat ko dako nga gilibre mi niya atong gabiuna sa usa ka hotel diya sa Davao, no? Kay actually, akong amiga man gyud ang nag-invite sa ako sa Davao ato nga time, mga Lastra family. O chance na pod nga magkakita ay mini Ate Cha ato nga time. Kuan kanang murag ang nag-chat sa ako murag ang iyahang camera woman. Babae pa man to ang nagkuan sa iya sa una, magkamera sa iya. Nalimot ko sangan pero wa ko malimot sa naong. Okay. Nagkita mi diha ni Ate Cha sa kuan. First kita na mo sa hotel kay ug asa mi ato mag-stay kay magabi na mangguto. Basta nagkita mi sa Davao. Okay kayo among panagkita, walay problema. Ingon ana, and then wa ko magdahog nga taga Cebu dai sa Ate Cha. Og ang akong kinabuhi kanang dadon day ko sa Ginoo sa Cebu ang akong mga tiil. Kay ang among kinabuhi, bisag asa na lamang yun mi ani, wa mi tarong address. Kasi gara mig balhin-balhin. Pero gidama ko sa Ginoo Cebu. Pinaagi sa akong amiga. Akong banggiitan pod nga amiga. Siya may nag-invite na ko diya sa Cebu. Siya po'y nag-sponsor sa among pliti from gikan sa amo ang lugar sa Dumingag, paingon diya Cebu. Unya ang ako pong usa ka amiga nag-sponsor pud og pamliti gikag Cebu paing Davao. Then balik na pud mi og Davao. Davao balik na pud mi Cebu. So fast forward ta mga bay. Si Ate Cha wa koy dautan nga masulti bahin kang Ate Cha. Pero before ana gusto lang ko maklaro nga kani nga issue way labot si kuan ani Madam Wakwak kay wala man gyud mi nagka siluay ni Madam Wakwak
wala na lang gid mi nagka-conversation kay nawala na mong gusto akong una nga Facebook bitaw, ang ako ang joy daw ko kay nalock man to ni Meta. So anyhow, fast forward ta. Before pandemic nakuan ko kanang na diagnose ko og dengue. Diagnose murag malala naman jud kay ron. Bitaw na dengue ko no, February 2020. February 2021 man o March 2020 man ang pandemic, di ba? So karon before na nahitabo nga na dengue ko, naisig panawag nako. Naisig panawag nako di ay from Australia. Nya wala ko nakaila kay daghan magusig panawag nato kay kanilaging kuan sikat ta kuno ay. Daghan kay gusto mag-reach out sa ato daghan kay gusto makipag-collab sa ato wa man ginay problema ako bisag asa ko way problema basta na lang gyud ko'y time kay busy pud kay taon ko sa akong mga panginabuhi kay pamilyado naman ta daghan na tag mga obligations kinabuhi natay mga bahandi. So mao to nga anang adlaw ay anang mga buwan na February 2020 before the pandemic na ay usa ka follower nga ni bisita sa ako Wala ko nag-expect nga mo visit gid siya anang adlaw kay mapay pagawas na ko ana gikan og hospital. Unya ang amuang balay anang panahon na kay gasigi bugitog ulan. Unya ang among gipuy-an diha na am gina siya sa squatter area diha sa Ibo Seaside diha sa Lapu-Lapu City. So, sayod man kita basta squatter area, labas-pasok man gid ang mga uk-uk og ilaga. Manimaho gid ang atong balay kung mobaha. So, baho kayo ang balay kay tulog ko kaadlaw no. Tulog ko kaadlaw wala sa among balay. Lahi ra man gyud ang inahan. Lahi ra man gyud ang balay kung walay inahan. Sa mga nagsakit man ang inahan no na hospital gyud ko tong time Unya happy kay ko kay naa dito ang akong giila nga inahan sa Cebu, si Mama Irene. Og naapoy usa dito ka amiga nako nga gikan pag Maynila, nilugsong gid siya Cebu para mabisita ko niya. And then pagawas na ko sa ospital, nay usa ka follower nga miduaw nako, na shock ko og na amaze. Duha ang ako ang gibati atong adlaw. Kuan kanang nag-ingon mo ko sa iya nga di la sa kumudawat og bisita kay gubot pa bitaw among balay. Gubot pa among balay ato baho. Pero ni adto gid siya. Nya na-miss ko sa iya kay makita gid mo sa iya panagway nga adunahan siya. Siguro kailan na mo kung kinsa siya. Na-miss ko sa iya kay bisan inguna na yang panagway kauban to niya yung amiga. Kanang wala ko kakita sa iyang kaugalingan ato nga nag-inarti bitaw siya. Nag-inarti siya. Sa iya ko lang siya kanang silang kay siya nya mapili gid nimo nga tinuod gud siya nga amiga. Di ka makahibaw nga kuan ka na. Di ka makahibaw sa iya nga mao day na no ang mahitabo. Basta ako na-amaze ko sa iya nga kanang maayo gid siguro ni siya nga pagkatao. Kay bisan pa baho among balay ug gubot kaayo. Ni dayon man gid siya. Atong panahon na. So nalipay ko kay nakaingon ko sa akong kaugalingon nga murag nindot gid ni siya, amigahon. Nga anak ko siya. Kay ako pala amiga, mangyud ko sa tanan. Asayod man gid ang mga nakaila sa ako. Pala amiga ko sa tanan. Pero wa pa ko'y giseryoso nga amiga sa akong kinabuhi. Wala pa gyud.
kundi kana ra siya. Okay? Kana ra siyang bayhana akong giseryoso og kuan ka ng amiga. Seryoso as in kinasing-kasing nga amiga. Okay? Unya, so kung nakasunod mo sa among mga lakaw sa kinabuhi, nagsige mi og kuyog sa among mga vlog bisag asa, and then one day nag-asya sa ako nga gusto niya makikita ni Ate Cha, kay follower man siya ni Ate Cha. Unya si Ate Cha di ba na basta-basta makikita bitaw og kanang kuan, kay siyempre wa ta kahibaw sa imong schedule, daghan po siya mga lakaw sa kinabuhi. Pero I'm thankful nga anang adlaw gi-grant niya ang among request nga makikita siya sa among ang duha. Okay. Makikita siya sa among ang duha. So di na lang ko maglangan, siguro nakaila na mo. Ako lang na lang i-mention ang iyangan para masayod mo. No? Kana ang babae nga akong giingon sa inyo karon way lain kundi si Inday Ngabil. Dinhagit nagsugod ang tanan nga na-amaze ko sa iya. Kanang nalipay ko nga naaday tao nga sama niya nga bisan pa man sa imong unang lantaw sa iya adunahan siya. Ug wa ko kaybaw nga makikigala din siya sa ako ngun ana nga ubos uyamo traman taon ta. Unya mo to nga sige mi kuyog ana bisag asa kung makakita mo sa among mga vlog, for me give me happy, as in malipayon kami sa usag-usa. Way halong kuan, way halong kaplastikan ang amo ang pananghigalaay. Ya mo na to, fast forward na ta, one day nag-asya kuan kanang nag-asya sa ako ag kuan hangyo lagi sa ako, nag-request siya nga makikita siya ni Ate Cha. Atong adlaw happy kay ko nga gi-grant ra gid ni Ate Cha, so nakita mi tulo. So, okay na mi, no tang nakita mi daghan kay mig mga kulab nga manahitabo bisag asa mi adto kuyugay gid ni tulo. Ingon ato daghan kay mi kung gusto ninyo kung gasunod gid mo sa among mga lakaw sa kinabuhi vlog na mong tulo, wala gid mi mga daotang mga buhat kundi magpalipay ra gid kaninyong tanan nya mo to na sige mig adto dito sa bukid kuyog-kuyog ming tulo. And then one day ko kaybaw mga after 1 year siguro to si Inday Ngabil permi na siya sa akong kiliran, gani na siya sa pag-ablis akong grocery store. Usa siya mga nitabang katong mga nanghatag tag mga ayuda na asad na siya. Perminti na ana siya sa ako ang kiliran. Ako kay balo kung anong kalit na lag kabag-o, nawala na ang tanan, wa po ko nasayod. Katong mga panahon na nagsakit pa si Ate Cha, gusto na ko ato mag-istorya sa ako ang side. Pero daghan man nag-ingon ako nga ayaw sa ron kay nasa ospital sa Ate Cha. So naghilom na pud ko. Wala na lang pud nako tiwasa kung unsa man akong gibati atong mga panahon na ako na lang pong wa na lang pud nako tagda. Kay gusto na ko magpadayon ko sa kinabuhi. Kay daghan pa ko mga kinahanglan buhaton. Unya maulag ito mga bay, no? Sa daghan kay mig mga bandings na hitabo, mag-fast forward na lang ta kay madugay man ta, no? Basta malipayon kay misang mga bandings. Nya one day kuan ka nang naay usa ka follower nga ni anha sa balay didto nya lisod man kay kung bisita mo sa balay kay wa man gyud maparkingan na magita daplin sa highway. Unya atong mga time siguro na apoy follower nako nga gusto lagi makikita pud Inday Ngabil kay syempre nakita na gid si Inday Ngabil sa kuan kanang sa social media kay sige man siya kuyog nako. Si Inday Ngabil kana iyang Facebook Inday Ngabil ug ang iyang YouTube channel. Ako'y naghimo ana. Kabaw na siya ana. Ako'y naghimo ana mga bay, gusto lang po makahibaw mo. Ako'y nagbuhat ana ug ako'y nagmonetize ana. Gani the day nga na monetize na iyang YouTube channel na si Ate Cha ato kaming tulo nga
o ambot kinsay nag-live na mo atong tulo. Unya, lipay kaayo ming tulo kay na monetize na siya. At first, dili gi siya gusto mag-vlog. Si Inday Ngabil, dili gi siya gusto mag-vlog. Ako ra gi nag-push ana niya nga mag-vlog siya. Kay na ako andam ko mutabang sa iya ha. Andam ko mutabag o sa iya mga pangutana na ara ko. Okay. Basta gusto ko makibaw, basig nalimot ang mga tao. Ug ingon man usab ng si Inday Ngabil, basig nalimot siya unsay akong nabuhat sa iyang kinabuhi. Habisag asa siya hangtod sa iyang kamatayon, di siya malimot. Nga kanang word nga Inday Ngabil. Ako amo ang gimugna didto sa naadto mi sa kuan sa katong pakilay bitaw sa Hygiene Beauty Clinic. Na isa ka bayot didto. Isa ka bayot dito mo ay nagngalan anak niya kana nga screen name niya. Unya ako pong giaprobahan yung kung nga nindot jud bagay sa imo mami. Oh, mami pa akong tawag kay mami pa ta. May na lang naatay amiga nga dunahan makamami ta. Unya before siya milarga og Australia mga bay, di ba? Naaman sa inyo hagid perting pangita ninyo nganong wala ko. Paglarga niya, pagbalik niya sa Australia. Before siya nilarga, napiang na siya, di na kabangon. Nag-message na siya sa ako Bisag unsa na ko kabisi atong adlaw na ako'y mga orders. Gipangitaan ako siya manghihilot. Kasi nalimot siya. Ako lang ipaalala sa iya ha. Pag abot nilang duha, walay busy sa akong kinabuhi. Biyaan ako tanan. Ug unsa man ako mga gipangbuhat sa akong kinabuhi sa kung sa man ako kabisi. Pag abot nilang duha basta sila na moingon nga mga lakaw ta mo na mo to. Kuyog ko. Pero katong last nga nibalik na siya Australia, katong kaming tulog nga sige pagkuyog, mula gito napiang siya gidadaan ako siya manghihilot. Ang manghihilot nga akong gida sa iya lola to ni Yamyam. Kaila mo ni Yamyam? Kanang nakadaog sa Pinoy Big Brother. Si Nanay Rosie. Mao may manghihilot ug mananabang di sa Lapu-Lapu. Migalap shout out. Kidaan ako dito ng Inday Ngabil na si Nanay Rosie. No? Unya, pagkahuman, wa ko kahibaw nga mularga na dahil siya Australia after pila ka adlaw. Pero wala gid siya wa gid siya nagbanggit sa ako. Although di naman dapat na ko nga kuanon kay kanang murag di na siguro kailangan, pero at least di ba kung tinuod ka nga amiga, at least maingon malang ka nga inday kabkab mularga na ko sunod adlaw ingon ana maka goodbye man lang ko, di ba? Maka goodbye man lang ko sa iya ha. Pero wala man jud nag-ingon. So nakita na lang ninyo nga nag-live sila. Sige mong ingon sa kuwa nga naman nga wala naman ka inday kabkab, wala, di naman lagi kakuyog-kuyog nila. Nga nangadto sila dito, nangadto dito. Ingko wa biya jud ko kahibaw nga nanglaag dai sila. Wa na ko kahibaw. Ingon ana, wala na ko masayod wala sila nang laag. Mao na mauto. Unya nag-birthday na si Inday Ngabil sa tinuod lang. First time ko nihatag og buwak og cake sa amiga. Wa maghatag og buwak cake sa akong mga magpapa. Pero si Inday Ngabil ako ginang padiliberan didto. Pag padeliver nako didto buwak, unsay iyang sulti? Ang ayaha daw gi-expect nga muhatag niya buwak sa iyaha og cake si Ate Cha. Wa ko kay ba kung nalipay siya nga naghatag ko sa iyang buwak og cake sa iyang birthday. Wa ko kaadto, gipahatod rin akong dudong kubkob, nag-effort ko taman-taman. Wa ko kaadto ato kay itong adlaw na i-order. Na i-order sa kwa online, kay bawa man jud mo. Nag-order online. Unya mo to, pass forward na ta, nilarga na siya. Ko kahibaw. Unya, paglarga na, nasa airport sila, Ate Cha. Hindi nga bilog si kani si Jing Astor. Kana silang tulo na si Gigkuyog. Unya, daghan naman kay nag-message na ko atong time nganong wala ako. Nasyak pud ko nga nganong naaman ko nga wa man ko kahibaw nga mularga na di ay. O kung tinuod ka nga amiga bisan pa man pahibawon ko, di ba? Pahibawon ko kung tinud-an na imong
pag amigas ako gipahibaw ba ko nimo nga larga ka, wa ka nagpahibaw. Wa ka nagpahibaw, ato matay man nilarga ka, kamo-kamo ra dito sa airport. Ako naara ko nagpuyo sa kilid sa airport. Dili man ko musakay sa masakyanan na may motor. Naman pud mi sa sakyan duha ka gulong kahit pa paano. Pwede ra mi diri manglakto diri sa guard sa VIP road pasulod. Kay kaila man namo mga gwardiya diha, mga suki man namo sa Red Horse. Pwede ra mi manglaktod. At least makabaybay ko, di ba? Sa imuha. Kabaw ka, sakit kaayo. Tung adlaw. Grabing hilak na ko. Mura kog namatian atong adlaw. Pagkaibaw na ko nga nilarga ka. Wa jud ko nimo pahibaw. Nga gidadaan man tatikag manghihilot kay napiang gadi nakakabangon. Wa jud ko nimo ina nga inday kabgab mularga na ko. At least makabaybay man lang ko, di ba? Bisag wa ko nimo gi-invite sa airport. Sakit kayo akong gibati itong adlaw. Usa ka semana ko nagkulong sa kwarto. Na-stress ko unsay akong nahimo. Nganong giingana ko ninyo. Karon di ko makatuo kay grabe akong pagpangga ninyo duha. Tinud-anay. Tinud-anay gyud akong pagpangga ninyo duha. Ya karon mitawag ka. Mitawag ka, wala ta nakatubag sa usag-usa. Wa ta nakapagawasay sa atong mga gipangbati. Kung anong ingon ato, kisa may sad-an na to. Kisa may nasakitan sa imong gihimo. Sakit kay para sa ako. Kay isip usa ka tinuod nga higala. Naabot siguro ko'y katungod nga makabalo nga mularga na ka. Kay kita biyan duha sig uban. Siya ruwa kahibalo. Perting sakita. Tungod sa kasakit sa akong gibati. Ang bracelet kay mong gihatag sa ako nga friendship kunuhay. Friendship bracelet gipalit pa nimo si Mala. Gilabay na ko sa basura. Tungod sa kasakit sa akong gibati. Karon pagkahuman ato wala na. Naghilom-hilom na ko, wala na ko nag-istoryag daghan. Dito ra ko nagpagawas sa akong mga amiga nga duol-duol gamay, mga marites. Nagpagawas ko sa akong gibati, wa may makasabot na ako. Mao nga naghilom na lang ko. Unya, nagtry ko og reach ni Ate Cha. Di ba nang nindaman ko og quick-quick. Naninda naman may mga itlog ana yan. Hibaw-an ako nga naay quick-quick naay itlog sa pugo si Ate Cha. Unya ato mga time man jud wala nami bitaw mapalitan nga itlog sa pugo. Lisod na kog pangita bag-asa mi mapalit itlog sa pugo. Bisan pa man wala nami tarong pagtagad atong mga time. Pero kuan ka nang for the sake of my negosyong ginagmay, nagtry ko og reach ni Ate Cha para makapalit ko sa iyang itlog. Aw sa baligya din nilang yung itlog sa pugo. Dili iyang itlog, no? So kung nahinumdum mo nga namaligya siya itlog sa pugo, murag dili to sa iya, murag sa iyang igsuon. So nagtry ko og reach sa iya para makapalit kog itlog sa pugo kay mo lagi to mong negosyo itlog sa pugo. Mag quick me. So mo to ni palit kog pila to akong gipalit ubay-ubay gyud to kay syempre layo biya kayo ang Katmon sa Lapu-Lapu. Layo kaayo. Motor ra mong duhang dudong kubkob na nakit pa ning akong lubot kay taas kayo among biyahe. Nagtry ko og reach ni Ate Cha nya. Lipay sad ko ang bisan kanang wala na mi tagdanay ato nga time. Iyaha kong gi-replyan gitagag pagtagad nya. Nag-order po siya atong time kung nakakita mo kinsay nag-live na mo atong upat kay naa man ato si Jing Astor og si Mighty Mang naa sila atong tulo si Ate Cha. Okay ba kinsay nag-live na mo ato nga murag si Ate Cha mo nag-live pinag-order siya ato og kanay mas busdiyay gani laging Arabic food nya nag-promise pagid siya sa kuwa ato nga mo-order pa siya more kay iyang ipanghatag. Pero wala man to mahitabo nga nag-order siya more. Murag promise ra gid to niya, promise that made to be broken.
Abin nyo mga bay, ang itlog nga pugo nga akong gisaad sa iya atong mga adlawa, wala to pabayarin natin siya para makasayod mo. Wala pabayarin natin siya. Dili jud siya mudawat sa akong bayad. Bisag unsan akong donol sa iya, dili siya mudawat. Dili siya mudawat og bayad. Ati siya. Salamat kayo ati siya. Dili siya mudawat og bayad. Dayon, for the second time, nag-order na po sa iya kay wala lagi mi mapalitan jud nga itlog sa pugo na sa Cebu. Nagkahot danay ba unya nagkamahal sad. Ingko nga ati siya mo palit kung utro ba ka na bisag layo ang mujong anhaon. Kabisag layo, anhaon jud namo. Kay wala naman jud laing mapalitan. So mo sa ikaduhang pagkakataon nga mapalit naming itlog. Itlog sa pugo. Ang nahitabo ato, nangadto mi atog midilin atong tayma. Unya syempre kami nakisakay rami sa igagaw ni Dudong Kubkob. Kay sila may naay upat ka gulong. So nakisakay rami, syempre kung makisakay ka na abi kay mga kaikog nga kuan. Na kay mga kaikog nga mga bation. No, na kay mga kaikog nga mga bation. Oh. So ako salig kay ko okay kayo among conversation ato ni Ate Cha. Nga nagsinabtanay na gid mi kaayo ato, nagingon sa ako nga mauna mo to ibilin daw niya didto sa katubito iyang mukbangan permi kilits bingkahan sa tunga restaurant nalimot ko basta kanang bingkahan diyang naglinya kana dihang kananan diha man siya magmukbang permi ang anak siya sa ako ni message sa ako as messenger nga ibili niya didto sa ako sampat yun ang aircon ba balang tugnawa naman di ay ibili niya dito ang itlog sa pugo so maayo nang sabot-sabot namo ngon ana mo to mauna nga ibilin di abay o sige ati siya amo laman ang hapiton inig uli namo gikad midilin nya nakisakay raraba ko ati siya ing ko ana sa bingkahan sa Katmundo niya ibilin kilid ng restaurant so karon nag-ingon ko sa gining bana sa igagaw Dudong Kubkob nga manghunong ta ana nga restaurant kay kanang naa diha gibili ni ati siya ang itlog sa pugo akong gi-order so mao to nya dito lang po na ko ibilin ako ang bayad nga kuan maayo to nga wala sa tisya kay ingko bintaha kay wala sa tisya bali mabayad mahatag na gid na nako in taon akong bayad kay og kaming duha mag-atubangan di hindi siya mo dawat sa akong bayad pero ang iyang bayad sa iyang gi-order sa ako gidawat jud taon nako kay kuan lagi kanang negosyo lagi kanang nagkalisod-lisod pud in taon ko atong mga panahona. Nya karon naa nami dito sa restaurant bay, naa nami dito sa restaurant. Mao lagi to ang last gid namo nga conversation ni Ticha. Kuan kaayo kanang wa ko kasabot. So naa nami, nihunong nami dito sa kuan sa restaurant nga diin nagsabot mi nga dito lagi na ko kuhaon ang akong gi-order nga itlog. Nga mo to, ayo, ni anak nako. Te, kanang wala de sa Ticha dire ni ko ana. Naa si Ticha diha na nangita na ko ni Ticha gabi na siya ba. Siya kay wala man dai siya gibili na kuno niya. Karon nangutanan ako siya dito sa mga tao ato nga restaurant. Te, naay gibilin si Ticha dire nga kuan itlog sa pugo. Siya wala man dai. Ni anak ko, ani anak tong mga tao dito. So ako mura kog naluya og kalit. Naluya ko nga nung wala man. So nag-message ko na Ate Cha kay basig na late lang niya pahatod. Inko Ate Cha, kanang wala daw diri ang itlog ba nga ato ang gisabutan ni anak ko. Nitubag man na siya nga ay sorry day. Nahutda na madag itlog ganing itlog na lang nako ang nabilin duha ka buok. So ako nalain ko sa iyang tubag. Nalain ko sa iyang tubag kay murag kuan ba murag kabastusan bitaw. Di ba? Negosyo man yung ato unya nakisakay rata. Naulaw maikog da sa ato ang nakisakay rata. Nya, anay bi ato ko agid in taon nga mopalit ko. Ina gitubag man ko aron duha ka itlog nang nabili nang iyara ang itlog. So nalain ko. Inko wala na ko ni reply ato mga panahon na kay nalain yud ko.
Mo to akong gibati aton time, mama no to'y last na mong conversation, bay. Di, siyempre ako, padayon lang gyapon ko kinabuhi, bisag mo to nahitabo. Oo. O, murag na butang yun nga, binuangan ko na ati siya, igaan, pero okay na to. O, gidawat na to nako, nga mga to ang kinabuhi, mga tong nahitabo. So, siguro na siya mga tumong po atong unsa ka ha. O ko kahibaw unsay nasa iyang una-una atong panahona. So ako nagpadayon na ng pugos akong kinabuhi ning ko nga sige maglala na ta kuya wala man dai dire. Duha ka itlog ra man dai niya ang nahabilin nangatawa pagay sila. Pero dili gito joke para sa ako ah. Dili joke para sa ako kay seryoso ko. Seryoso ko kay negosyo na mo. Sila dito among kauban sa kinan pwede na pangatawa. Pero ako nahimuot. So, mao to, pass forward na ta. So, sige na kong negosyo, ana, kada adlaw, kayo dito, kayo diri. Di gyud malikayan sa akong kinabuhi nga. Mag-uol jud ko usahay, magunahon na ako. Kung anong ingon ani ang nahitabo bitaw nga, wala na mi tagdanay. Wala na mi tagdanay ni ati siya og ni Ngabil. Ko kasabot, unsay kung sala. Mao nga, before ko nilarga karon kuana, pass forward na ta. Before ko nilarga karon pagka-abroad kaning abroad gid nako karon kay unexpected man gid ni unplanned wa ni sa plano na stress lang gid kog taman-taman sa daghan nga mga rason muna nga ni balik kog abroad nya daghan kay mo nang utana nganong diri ko ni balik muna mo to inko wa na koy pakialam ug unsa pa inyong iistorya di mo kasabot nako ako rek sabot sa kong kaugalingon ni anak ko daghan kay mo mga pang istorya. So, ipasagdan na tabo. Before ko milarga, I try to reach Inday Ngabil. Kay, di ba, lain manggod kay ni mularga ta nga. Natay mga, kuan ba, mga gipangbilin nga kasakit diri sa atong dugan. Di ba? Namadto na ta sa laing nasod, at kay bawon sa atong dangatan diri. Gusto lang ko unta og kanang clarification. Gusto ko og kanang closure. Gusto ko makahibaw kung unsa gid akong sala. Kung anong ginani ko nila nga wa na ko nila tagda sa ilang mga lakaw wala na ko. Wa ko kahibawon sa akong nahimo. Oto nga nagtry ko og reach bisag unsa na ko kabisi atong adlaw kabalo man gid unsa na ko kabisi sa Pilipinas nga halos wala na ko'y tulog. Gusto ta nako nga aya ko mularga abroad na ako'y peace of mind nga di moabot ng adlaw nga makalitrag tulo akong luha. Kay tungod nagpangga ko usa ka higala nga wala di ay naghatag og pagtagad naghatag og bili diri sa ako Gusto ko na ay peace of mind akong paglakaw. Mo to nga nag-set ko og adlaw pitsa diha sa restaurant sa ginabot sa bayot dinha sa babag na kung nakakuan mo diha lami kay na ilahang mga ginabot diha panghaon unya mo diha sa ginabot sa bayot kanang mga staff diha ang tag-iyaw kanang iyahang kasusyo si Bayro ako ang mga followers sila diha nag-set ko kay nindot man gud ang ambience din na sa ginabot sa bayot nindot sad og makalingkod ka mag relaxing bitaw so gipili nako to siya nga lugar para magkita ay mini Inday Ngabil diha aron maglaruhay mi daghan kay kog chat sa iya ha abi nimo bisag wala mi nagtingog ni Inday Ngabil nalipay lang pod ko nga wa ko niya gi-block nalang gihapon namong conversation kay ako naghilom ra ko kay syempre nilaom pa ko nga maoki pa mi duha maoki pa magistoryahanay pa mi magkiraruhay pa mi duha pinarangkahay mi kay kung tinuod ka nga higala bisag unsa pa man mahitabo unsa pa may akong nasulti nimo na pa kay nasultis ko sultihi ko okay ra kay modawat ko ug maminaw ka nako aron magkasinabtan na tag unsa gyud itong nahimo usag-usa so kanang adlaw nag-set up ko mga hapon-hapon na to nagkuan gay dito nagduda ganis dudong ko batong mga adlaw atong mga orasa kay niing ko nga na ako'y
na ako'y appointment, anak pa ko na ako'y lakaw ron, na ako'y date, anak ko dudunggob. Anak siya kinsam na, di kumutugan ni dudunggob. Di magito siya bulakaw ko, di na ako siya pahibaon, kinsa akong kadit dito. Kay hapon, gabi naman gusto. Unya, nagsikog chat ato ni Inday Ngabil. Muna na mao to nga magkita ta, maghuwat ko nimo ani nga restaurant anang orasa, maghuwat ko nimo ingon ana. So karon nahitabo na to dadto mis ginabot sa bayot diha sa Babag 1, Babag 2 na ba nang ginabot? Babag 2, Lapu-Lapu City. Diha sa ginabot sa bayot. Ngitaan ninyo na diha ko nag-set up og kanang restaurant og kaning kuan adlaw pizza. Kabaw mo pila ko ka oras naghulat dito. 4 ko ka oras dito naghulat. Nag-chat ko sa iya kay sige ra siya send sa akong message. Nag-chat ko ni Inday Ngabil, daghan ikog chat sa iya ha. Ko mami basta gisin ra nimo akong message. Nilaong gyapon ko nga moabot ka para magkaistoryahanay ta. Pero wala gid siya moabot. Until gidool ko ni kuani bayro. Iya akong gi-chill dito, iya akong gihag dito, iya akong kuyugan. Naghinilakay namin dito, 4 ka oras kung nagulat bay. 4 ka oras ko nagulat. Grabe akong oras. Nagihatag sa iya, paghuwat. Aron mo anak siya makikita sa kuha. Para magkilaruhay bitaw mi. Pero wala gi siya miadto. Hantod ron, mao na mahitabo. Usawa man nato pagkapis anis tong hunahuna. Nginala may nahitabo. Nga ako wa magikukaybaw sa akong nahimo sala ninyo. Nga giingani ko ninyo. Ako'y nagdala nimo sa social media. Ako'y nag-monetize ana imuhang Facebook ug YouTube. Ako'y nagdala sa imuhang mga higala. Mga followers. Kami ni Ate Cha. Pero ingon ani imong gibuhat sa ako Wa ko kaybaw unsay imong plano sa imong kinabuhi. Nga wa man unta ko nagpasagad sa imuha. Wa ako nagpasagad sa imuha gihigugmat ika kinasing-kasing nga paghigugma. Isip ko sa kahigala kay na-miss ko sa imuha sa unang panagkita nato. Ug daghan kay kag nahimong mga kaayuhan diri sa kinabuhi. Tabang ka sa kumuang groceryhan kung naatay mga paayuda naa ka andam mo hatag katong nagsakit ko na gikan ko sa ospital imo kong gida sa inyong bukid bisag asa ko yung gida. Happy kay ko nakakita ko amiga sa manimo. Nya wa ko kaybaw nga nion na ko nimo. Di kung tinuod yung kang higala, dapat imo kong giistorya. Imo kong atubangon. Nag-sit up na gugkog adlaw. Ug oras. Para magklaruhay tang duha. Unsay imong gihimo? Imo kong gipakyas. Muna nga niingon ko ninyo, nga nahimo na nako kong side. Unya, maora to ang, ako ang ikasulti mga bay, kay maora magitong nahitabo. Wa na to ikasunod kay wa na may nahitabo. Pero di lang yun malikayan sa ako ang kinabuhi. Nga, naagi mga adlaw nga, madutulo ragkalit akong luha. Kaya wa ko kasabot kung anong ingon ani bitaw ang nahitabo. Unsa naman tuyok naman yung kamera. So, maura to, mahangyo ko sa mga tao nga, di lang mo mapataka og istorya kay wala may dautan na buhat sa ako sa Ate Cha maro man gyud to no nga sa itlog pugo ra gito hinungdan bugko na sayod sa ilang duha ug unsa ilang mga lakaws kinabuhi kay wala naman kong gilabay wala naman ko nila tagdang duha. So mahangyo ko ninyo nga tama na undang na mo og message sa kuha bahin sa mga hitabo unya sa mga nag-ingon nga, karon pa ko magyaw-yaw nga wala na sa Ate Cha. Muyayo bitaw unta ko atong nagsakit sa Ate Cha, dili sad mo musugot. Kay nagsakit sa Ate Cha. Dugay naman na iyang sakit. Unya ayaw mo pag-ingon nga karon pa ko magngak-ngak nga
wala na sa titsa nga no sala baday nako nga mawala na sa titsa sa kalibutan. Bisag ingon na nang nahitabo nilaom gyapon ko unta nga magkita mi magkaistoryahanay magklinaruhay samtang buhi pa ako. Inday nga bil kung naminaw man karon kung panahon nga muli nako kung moduol ka sa ako way problema mag-istoryahanay tang duha kay naghuwat ko nimo dugay kaayo ko naghuwat nimo wala ka ni adto dugay kay gusto ko makaiba unsay ako nahimo nimo nganong nikalit ka hindi naman agad nako wa magpinihimo nimo nga sala. Dako pa kung natabang nimo sa imong kinabuhi kay kabaw ko nga lonely kay kasa imong kinabuhi. Ako kay baon sa imong mga rason nganong di na ka makikita nako pero umabot man gaing adlaw nga andam na ka makikita makigistorya sa ako nakadumdum man ka sa amo adto alang ko may problema. Gusto ko maklaro unsay akong nahitabo unsay akong nabuhat nimo nganong gingani ko nimo akong ang akong turing sa imo tinuod kang higala diri ko mo na nga sakit kaayo nasakitan ko mo na ang nahitabo sa ato ang kinabuhi tulo. Wa na ta nagka-kuanay tulog yun. Wa na ta nagka-istoryahanay. Sakit kay pamalandungon nga. Nahanaw na ang usas kalibutan. Nga wa kita nagka-klinaruhay ba? Kitang tulog. Daghan kaayog mga maayo nga mga memories nga. Ito ang mga experiences. Di gito malimtan. Naaman diha tanan ng mga video. Mabalik-balik na natuglantaw puhon malabot masinyo na tani puros kalipay atong mga video mo lang nga sakit kaayo pa malandungon nga di na mo managad sa ako nyawa ko ninyo klaro kung utang kabubuton wala na lang sa ako at least na ako'y ka ng nabuhat nga accomplishment sa iyong kinabuhi nga kung dili tungod na ako di mo mapusin yung kinabuhi na mamahimo mo mga vlogger. Nalipay lang ko gusto lang ko mo share sa ako ang mga nahibaw-an mga techniques. Anda mo na minaw pero nagbago man mo diri na ako lang gihapon bisag mo doon mo na ako lang gihapon kung paminaw niyo nagbago ko pangutan na inyong ugalingon kung anong nagbago ko. Pero ako rin hapon, muduol mo sa ako makiistorya mo sa ako naara ko, andam ko maminaw kung unsa man inyong mga nahiubsan sa ako unsa man ang akong dasulti sa inyo nga wapo mo kaangay, sultihi ko, aron magkahibaw pod ko, kay dinha mo mga istorya sa laing mga tao, kung tinuod mong higala, prangkaha ko, ayaw mo pag istorya dito sa laing tao. Ako naghilom lang usang kinabuhi wala na ko nag-istorya ba kay gusto lang karaan di ko gusto mahilak dugay mo man nagligo na niya akong kaugalingon tungod sa mga ipangbuhat niyo sa kuha madagan kayong ko anak ay di balik kaya na makahilak ihapon ko nagya po'y adlaw tulo akong luha mamalandong kung sa ako sala na himo wala mong gigustala na himo kigamiga ramang ko ninyo tinunanay maura gid tanto na sipon-sipon na taan maura to mga bay gusto lang ko makahibaw mo nga maura to ang nahitabo daghang salamat sa paminaw sige lang mag-ugampo nga maabot ang adlaw nga mawala na ni akong hunahuna pero nangandoy papod ko nga unta magka-istorya mi
Magkaistoryahan na yun, inday nga, bilaron magkilaruhay min duha. Mana nga, salamat kayo sa inyong pagpaminaw, dinhin lang kukutob.